Ang ikaduha nga kaso sa COVID-19 sa Talisay City natakdan sa iyang amahan nga lumulupyo sa dakbayan sa Sugbo ug kini nagpamatuod nga angay gayud pahugtan ang border control sa probinsya. Ang detalye ihatod ni Sheila Gravinez. Ang ikaduhang kaso sa COVID-19 sa Talisay City nagpamatuod kung unsa ka mahinungdanon ang pagpatuman sa mas hugot nga border control. Usa ka 33 anyos nga babay nga taga Sitio Laray, Barangay San Roque, siyudad sa Talisay, ang ikaduhang natala nga positibo nga kaso sa dakbayan. Sugod ni adtong Abril 21, mas gipahugtan ang border control sa probinsya sa Sugbo. Apil na niini sa siyudad sa Talisay. Diin ang tanan nga mga sakyanan anha na paagion sa Cebu South Coastal Road ug wala na paagi og mga sakyanan ang Natalio Bacalso Avenue sa Barangay Bulacau, habig sa Talisay. Apan sa wala pagipatuman ang mas istrikto nga border controls, matod ni Garcia, nakabisita pa ang 33 anyos nga babay ngadto sa iyang amahan nga anaa nagpuyo sa Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo niadtong Abril 18. Og pagka-Abril 21, ang iyang amahan positibo na sa COVID-19. Gipasabot sa gobernador nga ang ingon ani nga hitabo ang buot niyang likayan. Hinungdan nga iyang gimando ang mas istrikto nga border control aron maminusan ang mga tawo nga mosulod sa probinsya nga gikan sa dakbayan sa Sugbo. Dili na tingali nako i-overemphasize pa nganong gihimo nato kini karon nga mag-border controls kita. Kay ani ana makita ehemplo sa Talisay tungod kay ni ari sa dakbayan sa Sugbo na exposed og positive karon siya na mismo positive na sad og nakapuno lang sa positive count, positive cases count sa dakbayan sa Talisay. Kini gikasagmuyo kaayo ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Sa iyang post sa iyang Facebook account, gipadayag sa mayor ang iyang kasagmuyo tungod kay usa ka buwan na ang nakalabay dihang natala ang 11 nga positibo nga kaso sa ilang syudad niadtong Marso 29. Ang Barangay San Roque kay kasikbit ra sa Barangay Inayawan nga maoy laing utlanan sa duha ka mga syudad. Gidugang ni Garcia nga anaa na sa quarantine facility ang maong babay samtang nagnegatibo sa swab tests sa pagkakaron ang tulo ka makauban niini sa panimalay. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Buot ni Gobernador Gwen Garcia nga aktibo nga pangitaon sa mga health officers ang mga tawo nga nagpakita og sintomas sa severe acute respiratory infection ug influenza-like illness aron sila ma-examine. Ania ang report. Gimanduan ni Gobernador Gwen Garcia ang tanang municipal o city health officers sa lalawigan sa Sugbo nga pangitaon gyud kadtong mga tawo nga nagpakita og influenza-like illness kun ILI og severe acute respiratory infection kun SARI. Gusto sa gobernador nga mas pahugtan ang active case findings sa probinsya aron mapugnan ang dugang pagkatap sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 sa kalungsuran ug mga dakbayan. Iyang gihangyo ang barangay health workers kun BHWs nga motabang sa mga doktor sa pagpangita ni ining mga tawo nga gipanghilantan, gipangubo o gisipon ug kini buhaton nila subay sa mga lagda sa DOH uban sa pag-amping nga dili sila matakdan sa COVID-19. Dili buot si Garcia nga magpaabot lang ang mga doktor sa rural health units nga dunay mga masakiton nga muduol nila. As now, rally our barangay health workers. Naamantay network down to sitio level. Kaya ni mga barangay health workers, kinagsitinta ka pamilya, o sa gatos ka pamilya, di magkuptan. Nasayog na sila, kinsa gipang sipon, kinsa gipang ubo, inside doon hilana, active case searching, finding, o na ato lang yun din pangitaon. Atol sa tigom sa mga MHOs, CHOs, uban ang Chiefs of Hospitals sa lalawigan ni adtong Huwebes, Abril 30, gimanduan sa gobernador ang mga doktor nga kinahanglan ang mas agresibo nga pag-report matag adlaw sa mga tawo nga dunay SARI ug ILI ug persons under monitoring ngadto sa Provincial Health Office. Gikutahan ni Garcia ang matag lungsod ug syudad nga mosumiter og swab samples matag semana ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center kun VSMMC
nga mo'y sub-national laboratory sa DOH dinhi sa Central Visayas. We should not be lulled into a false sense of complacency. Kay porque province, zero positive. Uy, namagpakta. Ako'y gigulbaan. Do you know every time mo report ko? O niya, pirmi, kanang mga swabs nga mamalik negative, kulbaan ko. Gibutyag ni Garcia nga mohatag siya og premyo sa BHWs sa matag tawo nga makit-an nga dunay ili. Ang mga opisyal sa DOH sa Central Visayas niuyon usab sa mando sa gobernador nga kinahanglan na nila pangitaon kadtong mga tawo nga nagpakita og sintomas sa COVID-19. We have to really focus on our ILI surveillance, which we have really emphasized and which the governor also issued the executive order for us to really be in active case finding for ILI in our municipalities. First, at least to see the picture of our communities, because we cannot just be waiting for cases to come into our hospitals and testing them in the hospitals. So we should go out in our communities, look for symptomatic cases, and then do the testing individually. We need to beef up our case finding. What's happening right now in our surveillance is what? The doctor, the PHO, PHN, the midwives, just wait for the ILI to come in and have consults. Nabantayan ni Zuasola nga minus lang ang mga lungsod nga nakasumiter og swab samples alang sa testing sa VSMMC. Sa maong tigom, ginganlan ni Garcia ang mga lungsod nga wala gi-report sa ili og SARI cases sukad sa Marso 23 hangtod sa Abril 29. Kini naglakip sa Carmen, Cordova, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, San Remigio ug Tudela. Apan dili kumbensido si Garcia niini. Abi ninyo, jutay lang ILI, pakpakan mo. Di na ba yun, pinigyan mo yung totoo, anak. Tanawa o, for 2018, ang 10 leading causes of morbidity, ang pinakataas, upper respiratory tract infection. Samtang ang lungsod sa Balamban mooy nakataho og labing daghang ili cases nga moabot ngadto sa 210. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Miluwat og executive order si Gobernador Gwen Garcia nga naghanay sa mga lagda sa panahon nga adunay buhian nga children in conflict with the law. Ania ang dugang nga detalye. Gawas sa hamtong nga mga piniriso, nipagawas usab og mga lagda si Gobernador Gwen Garcia alang sa Children in Conflict with the Law kon CICL. Sa higayon nga buhian na sila sa mga pasilidad, diin sila gi-rehabilitate niining panahon sa COVID-19. Ang Executive Order No. 15-A nga gipirmahan sa gobernador niadtong Mayo 6, nagmando nga ipaubos sa 14 ka adlaw nga kwarentina ang mga CICL human sila mabuhian sa Rehabilitation Center niining panahon sa krisis sa coronavirus disease pandemic. Mao kini ang nasabutan human sa pakigtigom ni Garcia uban ang mga huwes sa lain-laing mga korte sa mga syudad sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug Talisay uban sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD sa Central Visayas niadtong Miyerkules, Mayo 6 sa Kapitolyo. Nahanglan nga aduna usab kita i-establish nga protocols alang sa mga children in conflict with the law. Lahi man ni sila, ibutang man ni sila mga centers kaning mga non-adults, mga juveniles. Nahisubay kini sa EO No. 15 nga unang giluwatan sa gobernador alang sa mga piniriso nga buhian gikan sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ug mga prisuhan nga gidumala sa Bureau of Jail Management and Penology nga mga mulupyo sa lalawigan. Si Judge Esther Veloso kinsa naghawid og mga kaso nga naglambigit og mga CICL mooy ni padangat nga kinahanglan usab dunay protocols alang sa mga CICL ato sa katapusan nga tigom uban ang executive judges sa mga korte sa Sugbo. Matod ni Veloso, ang pagpaubos sa CICL sa 14-day quarantine period
kay wala maghikaw nila sa ilang kagawasan. Upon release, doon nagihapoy quarantine period. I-testing gihapon ni sila. O pagkahuman, if they test negative, pasabto na to ang local government unit aron masayod ang mayor, i-turn over ni sila ngadto sa LGU, subject gihapon sa existing possible quarantine protocol sa dito sa maong lungsod, i-turn over ni usab kining mga CICL or Children in Conflict with the Law, ma-turn over usab kini ngadto sa barangay kung diin siya nagpuyo sa barangay kapitan ngadto sa concerned social worker or ang MSWDO or CSWDO o ang God focal person of the barangay. Sigon ni DSWD 7 Director Rebecca Giamala nga 25 ka CICL gikan sa Regional Rehabilitation Center for the Youth kun RRCY sa lungsod sa Argao, habagatang Sugbo ang gikatakda nga buhian. Sa higayon madawas sa tagdumala sa CICL facility ang release order gikan sa korte. Ibalhin dayon niini ang CICL ngadto sa pasilidad alang sa 14 ka adlaw nga pagkwarantina. Kinahanglan pahibaw-on dayon ang Provincial Health Office kung PHO niini alang sa monitoring ug paghimo sa swab test sa CICL sa ikapito nga adlaw nga quarantine period. Kung magpositibo ang CICL, dadon dayon kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center o treatment facility diin kini magpabilin aron tambalan. Kung magnegatibo ang resulta, pahibaon sa PHO ang mayor o city o municipal health officer diin nagpuyo ang CICL aron ibiyahe na pauli sa ilang balay sakay sa ambulansya o sakyanan sa local government unit. Ang PHO mo-issue og certification nga magmatuod nga nahuman sa CICL ang 14 ka adlaw nga pagkwarantina ug hatagan og kopya ang korte nga nag-issue sa release order. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Gi-extend ni Gobernador Gwen Garcia ang ban sa tanang produkto sa baboy gikan sa Mindanao aron dili makasulod sa Sugbo ang African swine fever. Dili buot sa gobernador nga mapun-an pa ang problema karon nga dala sa coronavirus disease. Ania ang report ni Sheila Gravines. Lugwayan ni Gobernador Gwen Garcia ang ban sa pagpasulod sa buhi nga mga baboy ug ubang mga produkto sa baboy nga gikan sa Mindanao. Karong Mayo 11, mapupos na ang 90 ka adlaw nga pork ban nga gimando ni Garcia sugod niadtong Pebrero ning tuiga. Isip paagi aron malikayan ang pagkatap sa African swine fever dinhi sa Sugbo. Dili gusto ang gobernador nga gawas sa krisis tungod sa coronavirus disease pandemic. Mag-atubang usab og laing suliran ang probinsya sa ASF tungod kay dunay mga kaso sa African swine fever didto sa Mindanao. Si Garcia nabalaka sa gipagawas nga executive order ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga nagtugot sa pagpasulod sa buhi nga mga baboy, karne sa baboy ug ubang pork-related products nga gikan sa Mindanao. Medyo na balaka gyud ta kay nagatubang na ta niining coronavirus nga challenge nga problema ug unya lisod kaayo nga moatubang na sad ta sa possible nga infection of the ASF, posible nga musod na pod kay di ta kasiguro sa mga pork products coming from Mindanao. Mapasalamaton hinuon ang gobernador sa Cebu City Council nga nipasar og resolusyon ni adtong Mayo 4 nga naghangyo ni Labella nga sagupon ang ban sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga nagdili sa pagpasulod sa mga baboy ug ubang mga produkto nga gikan sa baboy nga gikan sa Luzon, Mindanao ug Eastern Visayas. And I really hope that Mayor Labella will reconsider because we are already facing an enormous challenge, and let us focus our energies usa niining atong giatubang ron nga problema nga COVID-19. Gipadayag ni Garcia nga angay unahon og tabang sa gobyerno ang industriya sa mga baboy dinhi sa Sugbo. Ining panahon sa coronavirus nga lisod ka negosyo, angay unahon na tabang kaysa sila nga tus gawas mo ay atong tugutan nga musulod aron baligya
sa ilang baboy. Kinaaman tayo enough stock. Atol sa tigom sa Provincial ASF Task Force ni adtong Lunes, Mayo 4, gipasalig ni Rolando Tambago, presidente sa Central Visayas Pork Producers Cooperative (CONCIVEPCO), nga daghan kayo og sobra sa stock sa baboy kay niubos ang demand ni ini. Na sa mga almost 8,000 metric tons. So, na-yun tayo surplus. Mga kung na-yun tanaw nga there is an even distribution. Katong pag sugod yun atong na-tay case sa COVID diri sa Cebu, ni spike yun ang atong sales ato. Ni tanan yun nga baboy kay murag ang mga tao si umuhutan og atlok umuhutan og baboy. But karon ni-normalize na siya. Gihangyo ni Garcia ang pork producers sa Sugbo nga mag-update sa volume sa baboy nga i-deliver sa supermarkets aron dili mahutdan og stocks. Nang hinaot usab ang gobernador nga mahunong na ang pagkuti-kuti sa pag-inspeksyon sa mga mag-deliver og baboy ug ubang produkto ni ini inigsulod sa syudad sa Sugbo tungod kay duna na gi-issue nga food pass ang Department of Agriculture ug cargo vehicle pass ang probinsya. Nga ingnon pa kuno nga para karon na lang iha ay nagbalik sa sunod. So, I hope that this will stop. Kay this causes delay, ma-delayed ang delivery. I have asked them na sunod ko ang pangan. Kay we all know under IATF resolution and rules, the movement of cargo shall be unimpeded. Nagpasalamat usab si Garcia kang Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino. Kinsa ni barog sa iyang suporta sa lalawigan nga portehian dili lang ang probinsya kundi ang tibuok isla sa Sugbo, batok sa ASF. Uban sa report ni Eleanor Valeros, alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.